tinuod gid nga igsisimba nga iya sa atong Ginoong Hesukristo ang adlaw ikapito mao Sabado. Kay mao gid na siya ang nakasulat sa Biblia. Kay nga man kana magong Sunday ang nag-implement na tao na dili na ang Ginoo. Ang pinaka-original nga adlaw nga igsisimba nga alang sa Dios Sabado. Kay mabasa gid na sa Biblia. Nakasulat gid na sa Biblia. Ikapitong adlaw, mao ay gibalaan, gipanalanginan sa akong Ginoo. Wala gid mabasa nga Sunday. So ang Sunday soon, ang nag-implement ana si Constantino the Great, usa ka emperador sa Roma. So asa may atong sundon? Ang kanang gikan gid sa Ginoo o ang gikan ra sa tao? So siyempre, kanang gikan gid sa Ginoo. Aron sigurado nga dili ta makasupak o aron sigurado nga makasunod ta sa kinaharian sa langit. Kaya salamat and to God be the glory. Hisgutanan na pong gitawag og Sabado. Basta nga itong mga higala nga mga dili Katoliko, particularly kining mga member sa sektang gitukod og mga Amerikano, particularly kining Seventh-day Adventist, wa gilaing tawag ining pagtulunan nga ilahang i-present or kanang ilaha bitong ihatag nga ikasupak kadala sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, puro ra gyud kung dili igpapahulay. Tawag ining mahitungod sa pagkaon sa dugo, pagkaon sa mga dietary laws sa gitawag og mga Hudyo. Pero dili ta na i-focus. Ang atong i-focus karon kining argumento sa tuang higala nga gitawag og dili Katoliko. Sumala pa niya asa man atong sundon kining pagtulunan ba sa tao, kining gi-implement sa tao or kining gi-implement sa Dios nga adlaw ipapahulay. Kay sumala pa niya ang original mo gid daw sa adlaw ipapahulay Sabado. Siya nag-ingog Sabado. Ang problema na kay tawag ining sige claim kunya wa siya labot sa iyahang gi-claim. Bisan gani ang ilahang gi-claim dili pud mangilabot nila nganuman kay way connection ang Seventh-day Adventist ug ang kining Judaism. Kay kung natuang basahon ang balang kasulatan kining biblical Sabbath mo ni ang adlaw nga igsisimba sa mga Hudyo, dili adlaw igsisimba sa mga Kristiyanos. O kanang adlaw igsisimba sa mga Hudyo manggod mga sir mga ma'am, nagpabilin manggod na. Wala gid na mawala o wala pud na giwala sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Kung naa may sugo ang simbahang Katoliko concerning sa gitawag og pag-substitute or pag-replace sa gitawag og particular day concerning sa Sabbath, dili na applicable dito sa gitawag og mga Hudyo. Applicable na sa Kristiyano o sa Katolikong simbahan. Walay labot ang mga Hudyo. Kay bisan gani until now, ang kanang maong adlaw ipapahulay, nagpadayon na sa mga Hudyo. Dili pwede nga dili na magpadayon sa ilahang. Ano man kay mao na ang ilahang walay bugtok nga kasabutan, tali kanila nga mga Israelita og sa Dios. Kita ka dili man ta apil ng Israelita. O kining mga gipangtukod og Amerikano dili man sila apil anang gitawag ng Israelita, pero question ano mag-apil gyud, di ba? Okay, second point. Kung maingom gatag Sabbath na ay giingon nga Jewish and Christian presentation of the Sabbath. Ang Jewish Sabbath mo nang ika-7th day. Ito ang basahon ang balaang kasulatan, pero syempre, ang counting sa ika-7th day, magsugod yun na sa ilang first day of work. Basahan na ninyo ng Exodo Kapitulo 20, versikulo 8, 9 hangtod sa 11, di ba? Makatrabaho ka sa unom kaadlaw, apan sa ikapito kaadlaw mo pahulay ka. No, di ba? Mo man nagdiskuti sa balaang kasulatan. So, ang counting of days nila para makaabot sila sa 7th day, magsugod sa adlaw sa ilang pagtrabaho. So, ang unang adlaw sa ilang pagtrabaho is adlaw Domingo. So, mao na mutakdo sa ato ang kalendaryo o kining Saturday sa ato ang kalendaryo, kay ang first day of work manggod sa mga Hudyo, Domingo. E sa mga Kristiyano, kung ato ang sundon ang interpretation sa biblical Sabbath, ang first day of work nato dili Domingo. Ang first day of work nato Monday. Muna kung ato ang tan-awon pag Sabbath na ay Christian and Jewish presentation, nagadepende sa pag-present sa gitawag o religion concerning sa interpretation niya sa Sabbath. So, ang interpretation sa mga Hudyo, siyempre ang first day of work nila Sunday, sumutakdo yun og Saturday sa ato ang kalendaryo.
Pero kitang mga Katoliko, kitang mga Kristiyano nga mga Katoliko, ang first day of work na to, dili man Sunday. Ang first day of work na to, Monday. Ngano man, tungod kay, kanang moong gitawag adlaw, sa Domingo magud kinahanglan na cessation of work, ngano man, kay kanang nga panahon, gisimba nga to ang Ginoong Kristo. So, ang ato ang first day of work, Monday, dili Sunday. So, muna, pag abot og Sunday, kung first day of work na to ang Monday, so, ika-7th day na to, ang gitawag og Sunday. So, walay nakasupak. Ang ingong sa balang kasutan, ika-7th day. So, ang counting from the first day of work nimo. So, wala makasupak ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Number 3, kanang giingon nga Sabbath sa balaang kasulatan, kasabutan na tali sa Dios ug sa gitawag og mga Hudyo. Diba? Gipagawa sila sa Ehipto, kay naulipon sila sa Ehipto for 430 years. Manang Exodus chapter 31, verse 16. Gitagaan sila sa Dios og kasabutan. Ang kinahanglan silang mutuman ini kay pagpadayag kini nga gikuha sila from the slavery of Egypt. Muna ang kana ang kasabutan forever, eternal na ang kasabutan tali sa Dios og kanila. So sila may nag-implement, ang Dios mo nag-promulgate, ang Israelita mo ay nag-implement. So ang ilang implementation mo to kung saan nila pagsimba ang Ginoong Dios. So muna sa mga Hudyo, ang reason nga nang gitagaan sila og pagpahulay tungod sa hinungdan nga naulipon sila sa Egypt for 430 years. E sa mga Kristiyano, wa man ta maulipon sa Egypt for 430 years. Naulipon man ta sa sala. So unsa man adlaw gipagawas ta katong proklamasyon sa pagpagawas nato from the slavery of sin, dili man Saturday. Kaya kanang panahon gilubong man si Ginoong Jesucristo. Ang adlaw, ang proclamation ni Ginoong Jesucristo nga nakagawas ta from the slavery of sin, mauning adlaw Domingo, mao na ang victory niya. Proclamation sa iyang victory ug ato siyang gitawag og simbahon. Muna kung ato ang tan-awon ang balaang kasulatan, real lang kaayo isgutan ang Friday, real lang kaayo isgutan ang gitawag og Wednesday, Monday, real lang kaayo. Talagsa ra ka makabasa. Pero sa New Testament, always good na ginasulti ang adlaw Domingo. For example, kanang sa Gospel according to St. Matthew, Sunday. St. Matthew, St. Mark, St. Luke, and St. John. Ang Acts of the Apostles, Acts chapter 20 verse 7, Sunday gihapon. Ang 1 Corinthians chapter 16 verse 1 to 2, Sunday gihapon. Ang Revelation chapter 1 verse 10, Sunday gihapon. So, anong ginabalik-balik man naglitok sa mga apostols? Kung sa may significance anang adlaw? Ngano man kay importante sa mga apostol ng adlaw kay mauna ang proklamasyon sa kadaugan ni Kristo against sa kamatayon. O, historically speaking, kanang maong gitawag og pagpahulay o kanang maong pagsimba kang Ginoong Jesucristo adlaw Domingo, gibuhat na sa mga apostol for the first 100 to 200 years apilang ilahang mga disipulo. So, mauna kung nato makitaan, duha ang naa sa gitawag og balaang kasulatan. Kanang 7th day nga tuno sa kalendaryo nga Saturday o kana pong Sunday kung sa counting of works ta magbase ika-7th day Sunday. Kung sa counting of works, pero kay syempre ang mga Biblia magud karon na ay gitawag og dynamic form of translation para mas masabtan siya mo nang translate into tawag ini nga sa tuang konsepto sa tuang magsilbi estado sa karon nga panahon mo nang Sunday ang gibutang first day of the week. So ingon ana mga sir mga ma'am. So karon ang mahitabo is kanang word na Sabbath, general term that refers to the action nga simbahon ang Ginoong Dios. Sa mga Hudyo, gisimba ang Ginoong Diyos nga natunong, gisimba nila ang Ginoong Diyos nga natunong sa adlaw sa mga Romano nga Day of Saturn or Saturn's Day or Dies Saturni. So, pero wala nagpasabot nga gisimba nila si Saturno. Di ba? Kita pod ng mga Katoliko, ang atuang gitawag og pagsimba na atulpod sa mga Romanong pagano nga gitawag og sun god, di ba? Pero ang mga apostol ana katong mga unang mga disipulo dili sun god or tawag ining solis dies ang ilahang pagtawag ni anang mong adlaw kung dili Deus Domini, adlaw sa Ginoo. Ingon ana ang ilahang gitawag og term. Muna sa 1st century
After sa first century, di ba gisulat man sa first century itong first day of the week. Tawag ining in the early second century katong Saint Ignatius, imo niya ngayon ang pagpahulay-pahulay anang sabat kay dili ta mga Hudyo. Dili na to i-Judaize ang atuang tawag anang faith. Pagka second century, Saint Justin the Martyr, sa may gihimo, gihulagwan ni Saint Justin the Martyr ang adlaw sa ilang pagsimba, adlaw Domingo. Nya pagkauman sa 3rd century kanang giingon nila nga gideclare ni Constantino, ingon sila nga sa Constantino ang nag-implement wrong. Mo ni kapait ninyo kay magbasa-basa mo og tawag anang kasaysayan, katulad pong kasaysayan, ang inyo ra pong magustuhan basahon, dili niyo basahon ang kinatibuk ang konteksto ni anang maong kasaysayan. Dili ka makabasa sa gitawag og kasaysayan nga ang mga apostol, ang mga disipulo sa mga apostol nagsimba kang Kristo adlaw Sabado. Di gyud kakabasa. Kung naa kay mabasa nga ang mga apostol ni sulod sa sinagoga adlaw igpapahulay tungod kay balaod nila na. Dili tungod kay nagpractice sila according sa gitawag og pagsimba sa mga Hudyo. Gani kun imong basa ang balang kasulatan, basta mosulod sila sa sinagoga adlaw igpapahulay, ilang i-convert ng mga Sabadista. Ilahang kumbinsiyon kay para mutuo kang Kristo niya naa sila'y adlaw sa pagsimba, maunang gitawag og adlaw Sabado. So sa mga Hudyo, sa mga Hudyo, Jewish Sabbath mo tong 7th day of the week nga natunong sa tuag sa Saturday. Nya sa Kristiyano, kanang Christian day of Sabbath mo nang gitawag og Sunday. So karon ang question niya, asa man nga to ang tawag ining sundon? Kanang gi-implement sa Dios or kanang gi-implement sa gitawag og gataw? Remember, before Constantine, naa na lang pagsimba sa mga Kristiyano adlaw Domingo. Ang gihimo ni Constantino lang to legalize the day of worship sa mga Kristiyano. Ngano man kay before Constantine illegal man na. Pag legalize buti pasabot free na sila mo exercise mo practice sa ilang faith publicly, ilabi na sa ilang adlaw igsisimba mo nang adlaw Domingo. Kung mingon ka nga sa Constantino ang nag-implement ana ay imong gisurambaw ang kasaysayan. Imuhang tawag anang gibinuangan o giilad nimo ang mga tao subay sa imong pag-create, gikotuod nimo ang kasaysayan pero wala nimo gitagaan og tama nga kahulugan o tama nga presentation kung unsay gilatid sa gitawag og kasaysayan. So, ang Sunday para sa gitawag og mga Kristiyano kay simba man mo both of 1st, 2nd and 3rd before Constantine the Great na ang pagsimba sa mga Kristiyano adlaw Domingo. So bot-bot nang moingon nga sa panahon lang ni Constantino ang pag-implementar sa adlaw Domingo. Wrong. Bot-bot na, mali na. Ang adlaw igpapahulay para sa mga Hudyo nagpabilin. Wala ili sa simbahan Katolika. Pero ang mga Katoliko kay simbahan man siya or iglesia man siyang gitukod ni Kristo, naapot siya adlaw igsimba. O kanang adlaw sinilyuhan sa dugo sa Ginoo. Kung sa man ang adlaw, ng adlaw nga gisimba siya adlaw Domingo. So kung Kristiyano ka, adlaw Domingo ang pagsimba. Kung Hudyo ka, adlaw nga igpapahulay or sa atong kalendaryo adlaw Sabado ang adlaw nga ilahang igsisimba. Pero kung hilaw ka nga Kristiyano mo nang adlaw Sabado yung pagsimba. Unya pagka man hilaw pug ka nga gitawag og Hudyo, tuman-tuman pug ka sa ilahang balaod nga dili ka sakop sa katilingban sa mga Hudyo. Ngano man kining mga SDA man god kining Seventh Day Adventist, mga hilaw maguna sila hilaw, mga piki gyud. Mga piki nga Sabbath keepers. Ngano man tan-awa lang ng mga Sabbath keepers sa Biblia. Kalayo oras tinlaay anang i-compare nimo sa mga Seventh Day Adventist. Karon perteng yung layo mo na nga dili pwede nga mo yung sa i-claim nila nga kami nang naa sa Biblia. Wrong, mali. Mo bitaw until now wa koy nadunggan nga na 70 Adventist pamatuod nga naa sila connection anang 7th day Sabbath sa nakasulat sa balaang kasulatan. Man di ta magpailad mga sir mga ma'am. Di ta magpailad ni ining maong tinunto binuang nga mga argumento sa tong mga higala nga mga dili Katoliko, particularly kinang 7th day Adventist concerning this Sabbath. Again wala giwala sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang Sabbath nagpabili na sa mga Hudyo. Girespeto na sa mga Katoliko. Pero ang mga Katoliko, even gani ang mga Hudyo, girespeto po nila kung unsang adlaw po sa Sabbath ang pag-exercise, pag-practice sa mga Katolikong Kristiyano. Nga naman kay kana nga panahon kabalugod sila nga kining iglesia gito ko sa Romanong Katoliko mo ning iglesia iyan ni Kristo.
Muna ang adlaw silang pagsimba Domingo, di ba? Oh, so nga naman kay ang mga Hudyo kabalo man sila nga ang Sabbath dili kina problema sa ilaha eh. Ang kamo og tawag ka ng Domingo mo, sige wala problema kay mo man pagsimba niyo kang Kristo. Nga ang mua kay Saturday kay mao man na nga mo ang kasabutan tali namo og sa Dios kay pagawas man mi from the slavery of Egypt. Nya kini mga Seventh Adventist o siya nitabuan na. Unsa reason? Tungod kini nakabasa sa Biblia, wa na as Biblia nga ihatag ang tawag ining adlaw ipapahulay dito lang sa mga nakabasa. Imbento ng Ellen G. White. So mo nang dita pailod mga sir mga mamaha, kanang ilahang mga tinunto nga mga doktrina, sumala pa ni San Pablo mga malamaton o gitawag og doktrina nga magapasalaag o magkapabahin-bahin kanato. Ave Maria, Viva Cristo Rey.